Mga classmates ug magtutudlo ni Christine Lee Silawan nasubo sa linuog nga pagpatay sa biktima. Samtang pipila sa mga classmates gikatahong nahadlok paglingkod sa lingkuranan haduol sa lingkuran ni Christine Lee. Siluan Mirundina sa report. Dinhi sa Maribago National High School, nagtungha ang 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Tinunan siya sa grade 9 section MA. Gihulagway siya nga usa ka average student ug hilumon sa klase. Dinha niya ng daplin nga lingkuranan maglingkod ang 16 anyos nga biktimang si Christine Lee Silawan. Gihulagway siya sa mga classmates ug sa magtutudlo nga usa ka hilumon nga tinunan. Sukad niadtong Lunes, nabakanti na kining maong lingkuranan. Usa sa mga classmates ni Christine, mibutyag nga sukad sa hitabo, nahadlok na silang mulingkod haduol sa lingkuranan sa biktima. Bugtong si Alayka Alegre lang ang maisugong milingkod tapad sa lingkuranan ni Christine. Unexpected ragid kay ang hitabo kay Buotan man gud siya, ma'am. Dili niya deserve ang nahitabo niya ba. Dili kaayo, ma'am, pero sakit bad gud kay classmate, bad gud, ma'am. Dili kami tapad ara ko sa leyon niya. Mahadlok man daw sila muling ko diri. Mutapad niya. Mahadlok na daw sila muling ko diri. Di panuoy ko niya. Wa malikayi ni Alayka nga ma-emosyonal dihang amo siyang gipahulagway kang Christine bisan pa man kun dili sila suod nga higala. Ang mga magtutudlo ug mga tinunan sa Maribago National High School nagtampo-tampo na aron may mahatag nga tabang pinansyal ngadto sa mga kabanay sa biktima. Kahinugon ug kasubo ang gibati karon sa mga magtutudlo ug tinunan sa naasoy tunghaan. Unexpected gid baya iyang hitabo niya asin grabe sad kaayo ako sa giingnan niya kanang before ta mag-start sa class kanang mo-offer lang tag kanang prayer niya ba para sad sa iyang kanang kalag nga mahimutang gani ma'am kay luoy kay gidangatan lagi. Tungod sa iyahang kanang kataas niyang pasensya sa iyang mga classmate, mahug na lang nga murag kuan mabuli bitaw siya usahay. Pero ako gikuan ako iyang classmate nga dili nila ingon na naon si Christine, pero si Christine mismo akong gipangutana kung unsa iyang gibati sa gibuhat sa iyang classmate nga gamay kuno siya. Kanang niwangon man gid siya, ma'am. Ningon siya pasagdayon na sila, ma'am. Uy, tinuod man po. Buotan gid kay siya, ma'am. Mo nang lisod gid kay sabton ang nganong ingon ana ang nahitabo niya bitaw. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.